Ubay-ubayng pamilya sa Bohol ang gipabakwit gumikan sa pagbaha bugna sa kusog nga pag-uwan dala sa low pressure area ug shear line. Ato kining sayran pinaagi ni ini report. Mukabat sa 626 ka mga pamilya o 788 ka mga individual sa Bohol ang gipabakwit kagahapon gumikan sa daotang panahon. Sa situational report gikan sa Provincial Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO as of 2 p.m. kagahapon kining mga pamilya gikan sa 18 ka mga lungsod o gida sa temporary shelters o centers. Labing daghang evacuees ang gikan sa Hagna ug Clarin nga dunay tag 146 ka mga pamilya nang hatag sa dayon og relief packs ang lokal nga kagamhanan. Human miabot sa critical level ang Lobok River, ni anang kadlawon kagahapon hinay-hinay na kining mihubas sa pagkahapon. Apan sa pagsaka sa tubig, 74 ka mga pamilya sa barangay Valladolid ang gipabakwit ngadto sa luwas nga dapit. Subay sa ilang pagtuo, gipaatubang sa mga residente ang imahen sa Our Lady of Guadalupe di Extremadura sa Suba aron mo anam-anam kini og hubas. Tradisyon na kini sa mga Tagalubok nga ipaambo ang milagrosong imahen panahon sa kalabidad sukad ni adtong Mayo 24, 1843. Samtang dunay nakitang patayng lawas sa usa ka babay sa sapa sa barangay Bonbon, Calapi, Bohol kagahapon sa alas 10 sa buntag taliwa sa daotang panahon. Giila sa Calapi Police ang biktima nga si Debra Liz Castro, taga Barangay Santa Cruz, nga sumapa mentally challenged. Sa pakisusi sa Municipal Health Officer nga si Dr. Manuel Relampagos III, wa siya'y nakitang struggle o foul play sa maong patayng lawas. Samtang pakyas paghihapong makita ang usa ka residente sa Barangay San Miguel sa lungsod sa Daguhoy nga gituoang naanod sa baha. Sumapa ni Daguhoy Mayor Herme Relampagos. Wa pa makiti sa local rescuers ang biktima bisan pa sa ilang pagsuhid sa lugar nga gibahaan. Uban ni Clans Gabutin, Chala Valiana, Balitang Bista.